play na. Gina. Ah. Okay guys, i-try na mo nga musuro sa lasawa. Lagi milingaw, mga timid. So mao ni si pulot. Among dala nga katian, among alimokon. Tara. Kuyaw ka ini, usog kayo ni tingog. Sige, wait kong kaon. Si pulot na. Napoy isa na mo si Kuan, si Sniper. Ano si Sniper? I-try na mo sila og dala sa lasan kung okay bigid sila. Okay ba ilang performance? So, tara na guys. Sige, abante. Bago kayo ni, ito pulot. Ibrahim. Ibrahim, nakabago. Pilit ka na. Ha? Pilit ka na. Ipahan ko dito na. Hindi mo magkaso na lagi, hindi mo ganun. Pagod na naging interest ako. Lasan. Abi. Naman nalagdakan ng dito ng lagdok. Hindi, lagdakan ng dito. Kumusta kayo? Tulid. Kok Andre, wala na dito. Hindi ka to. Ano mayo? Gamay ko na.
tuan, makauli. Uli ka, uli ka, uli, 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 uli. Uli, kaya di ka kakaya sa mga tuan. Uli ha, uli, uli, uli. Uli, bantay ka karon. Kuyo pa tol. Boleh rin yan, no? Uli ito. Hindi ka na, punito na. Lagyan mo, no? Ah. Boleh ya, boleh ya. Dito taliguan, no? Duta liguan, no? Tubig dire, oh. Tubig, lang patabog, buli lang bigyan, oh. Ha? Muli to. Taong tubig, oh. Tumagin ako, boss, ay. Kaya tumagin, mas slide ka, padung kaya po ka dre. Dalan, no? Setting dang slide kayo.
Dapat sa siyang hugasan para malipyo siya, dili siya manimaho. Ay baho po siya kayo. Ang tuntungan siya og langaw tapos mahablok ang mga langgam. Kaya siya. Kahoy kay baso man sa og tubig kay para tangtan nimo sa pulot dili siya mopilit kuan mo maro tingnan na siya Ya takat-kat o babaw. Naman yung mga dalan dia. ano siyang pulot ng atong gamiton para mapilit ang langgam. Dapat sa siyang hugasan para malipyo siya, dili siya manimaho. Ay baho po siya kayo. Ang tuntungan siya og langaw tapos mahablok ang mga langgam. Kaya siya. Kahoy kay baso man sa og tubig kay para tangtan nimo sa pulot dili siya mopilit kuan mo maro tingnan na siya pag